Ako luto mo lang to kayo sakit-sakit ito. Dobla mo no. Amo no. Ito no. Nah. Lalo niya. Oh, isa kami na, 2 kadyo. Namit? Round 3. Lako gani. Round 5. Pwede ba ito? Tulak pa gani oh. 1 minute later. Ako luto mo lang to kayo sakit-sakit ito. Dobla mo no. Amo na no. Ano? Nadugo. Oh, basta man para ka mo nga nga ano? Nadugo. Joke ka no. Ito no. Nah. Kita ko no. Good vibes, silong si Kalot Vibes.